Good morning mga kaigsuunan. Naala ko i-share nga mga pulong sa atong buhi nga Dios. Karon guys, na ko i-share nga ang pulong sa atong buhi nga Dios. Mao kini makita sa Mateo 25 versikulo 31 nga nagaingon ang katapusang hukom. Inig-anhi sa anak sa tawo ingon nga hari uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa iyang harianong trono ug ang tanang tawo sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo og ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tawo sa iyang tuo, dool kamo nga gipanalanginan sa akong amahan og dahawata ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako og inyo akong gipakaon, giuhaw ako og inyo akong gipainom, dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako og inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako og inyo akong giatiman. Nabilanggo ako og inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus-aman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom kanamo. Kanus-aman kami midawat kanimo sa among mga balay bisan og dili kanamo kaila o hubo o gibistihan kanamo. Kanus-aman kami nakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman kanamo o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa. Kalabing ubos niining ako mga igsoon gihimo ninyo kini alang kanako. Grabe ka. Anindot nga pulong sa atong buhi nga Dios nga makita sa Mateo 25 versikulo 31 hangtod sa 40 ang katapusang hukom. So mao ra kini akong ibilin nga mga pulong sa atong buhi nga Dios, unta nga atong ma-realize pod sa atong kaugalingon nga ato pong ilib ang mga pulong niya